Hello mga ka-listeners, maayong gabi Ang oras alas 9:58. Maulan nga panahon o usog nga hangin mga ka-listeners, no? Ug karon mag-upload ta og bag-ong drama, no? Dugay na din nga drama mga ka-listeners. Nya ato lang ibalik og upload. Nya akong pahibalo ni mga ka-listeners nga naay mga kulang gyapon ta ani sa episode. Daghag kulang pero nindot maghapon mga ka-listeners, no? Kay ang masabtan lagi po ninyo kay naman tayo sinugdanan ug nga po tay katapusang sumpay, no? Nya pasensya ilan yung daan ang mga mabantayan ninyo nga murag ning laktod ang isina yan na or ning balhin og isina yan na tungod na kay naay mga episode may mga kulang, no? Atay mga nakulang kay walay live streaming, no? Na nga sige lang ato magapuning masabtan mga ka-listeners ang drama. Nya magbasa ko sa inyong comment kay natigom ni. Gikan pa ni sa may buntag pa kang moabot ngadto na sa si Agaton ang bayot nga maton, no? E mo na itong basahon dire kay aron makuhaan ning mga comment, no? Kay daghan kaayo. So ang una mga ka-listeners ng basahon si Florita Cabo Verde. Hello sir, very nice ang final sale with tulo ka heart, no? So comment siya sa final sa may buntag pa kang moabot. Nya galangas na po dagoy maka-stress ning cellphone na da. Nawa menuon nawa jud asa na to. Daghan na bag comment ani sa ano ni. Si Laika Kabilis, thanks idol way sa payan Laika Kabilis, no? Salamat mo sa pagpaminaw sa may buntag pa kang moabot. Final. Nya si ikaw lang habang buhay, salamat dol nakahilak jud ko sa katapusan nindot kayo kay sila nagkadayon ni Nico ug Hana. Bahala nakahilak ko pagkamatay ni Angelo. With emoji nga naghilak ko. Salamat ikaw lang habang buhay, no? Na nakahilak siya sa katapusang sumpay sa may buntag pa kang moabot. Nya si Jane Love Amat, salamat sa manindot nga katapusan sa drama. Pagkanindot paminawon ting Sir Jan with Pito ka heart, no? Salamat po nimo Jane Love Amat, no? Nya asad tandog na sa screen agoy bis magbasa tas daghang comment ani. Nawa man hinuon aman to. Mura gidangat dara. Si Jane Love Amat. Salamat Sir Jan ana po mi paminawon nga bag-ong drama with Lima ka heart, no? Salamat na naminaw sa part 1 sa si Gaton ang bayot ni mato, no? Si Amorlina Alcala bag una po salamat kayo sir way sa payano Jane Love Amat. Nya si dili si kuan Amorlina Alcala day. Bag una po ni atong upload, no? Puli na to ni sa may buntag pa kang mabot. Kining si Agaton ang bayot ni maton. Nya si Ma'am Isim, wow naana po new drama. Salamat kayo idol. Minaw lang ko ha. Amping per medal. Helpers please. Listening from Indiana, USA. God bless as always. With lima ka heart, no? Colorful ka ni. Blue, violet, pua, yellow, orange, no? Colorful ka ni comment si Ma'am Isim, no? Si Lingel Habman. Nawa na sa mga kalisers ni Balhin man. Balhin na sad agoy. Pinakapuyan. Ay nako. Paita ning di gyud ko kabasa ni mga kadal. Paita gyud ni kalagay ha. Balhin man. Ay nako. Sa mo ni. Hindi na tayo maglangan mga kalisers mo. Nya na lang siguro ni kahuman sa drama. Hindi na tayo maglangan. Paminawan niyo ang part 1 sa
Managlahing Dalan. Gikan sa panulat o direksyon ni Ray Arellano. Igugol ko ang tanan kong panahon para sa mahal o pinangga kong igsoon. Ampingan ko ikaw sa maso sa kabatang masuso. Ugwa ko'y tugutan nga mo pasakit ka ni mo bisan ko si. Kung doon na may mga pagsuway nini, ipahamtang ko niya ang gaba anak gid mismong adlaw. RMN Drama presents Ikaw ang namataan ko nga mao'y migiha ka na ako sa matarong nga daan. Irot ko ang tanan kong respeto. Ipusta ko ang tanan, maski ang kinabuhi ko, Manoy. duha ka managsuon, nagminahalay sa kasakit o kalipay. Nagtambayayong sa pagpakabuhi sa madanlog o mapintas nga kalibutan. Timan idong, ampingi kini ang gisulog karon. Ayaw tugutin nga mamansahan kini sa mga hugaw ug hiwi nga binuwatan. Hinumdumi ang imong gipanumpaan. Ipakaingon ko ba kung saan lang kadaan ang atong gisubay? Misimang ka, Manoy! Huwag ko magtuo nga managlahi ba ang daan nga atong gisubay! Managlahing Dalan. Pusil ako! Kung di ka gustong apoy mo, pusil mo! Pati ako, Jerry! Ayaw lagi ko kakita! Pusil ako! Jenny! Animal ka! Hayop ka! Managlahing Dalan. Kay upos, kasilag, pagtumot, kining tanana, mapapas sa dihang may banus, ang matamis nga pagmahal. Mahal ka itong Nakilabi ko, Manoy! Managlahing Dalan. Music and Special Effect, Joel Benzi. Audio Editor, Randy Tay. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Kari. Manoy Dino! Tagsulat og direktor, Ray Arellano. Dalit sa RMN Drama. Road is long with a many winding turn. Magsugod kinato sugilanon so sa kadapit nga dunay duha ka bata nga ilo na sa ginikanan. Sila si Dino ug Jerry. Mga bata pa sila nga wa na ginikanan nga nag-amuma kanila. Mga kasama, niya ang unang anib ng pag-utang sugilanon, Managlahing Dalan. It's my brother. Manoy, gutom naman kay ko, eh. Sige lang dong. Hapit naman ni mapuno ang sako sa lata. Inipunuan eh. Ato naman yung ipatimbang. Magpalit niya tag makaon. Gutom na ko, eh. Sakit na kuntiyan. Di pa man ko'y kindi. Kini lang sa kanadong oh. Ang ato man yung gipalit gapon. Wa man ako kan ang ako ah. Kay naibaw man kong ganahan ka unya mukaon. Sige kan alan sa niyo. Ikaw day, Manoy. Sige lang. Ikaw likaon na. Ay, Madapa man ako ang kagutom. Sige na ka na. ito nga lang tani, Manoy. Ay ayaw na lang lagi. Ikaw na likaon anak good. Mangaon naman bitaw tayo ni kahalin ani. Sige na. Dugayang Manoy Dino, eh. Gutom na kay ko. Huwag magsilbis white rabbit akong tiyan da. Oh, Manoy! Oh, dali na. Mangadto na ta sa tindahan nila ng salud. Napamangga tayo utang ni ng salon, Manoy. Aw, ato lang ang yuon, good. Oh, kila raman diya yung nalin, Manoy. 30 pesos raman ni Dong. Sige na lang. Tana, ato tas tindahan ng salud na. Ayo, ng salud. Original na naman ko si Aima. Asa man nang imong manghod, si Jire. Diyan ako ng salod. Ay, mayo ka niya mong ha. Ay, dali. Dali mga reja. Ari lamay nga rin nangoy. Kay hugaw kay wa mong tiil.
Nya, baho pag yung kayo ng singot. Ay, kaya nga naman di ay. Nga naman di ay. Di na baho na ako. Humot kayo. O, dalisan mo nga rin. Kaya doon ako iandang para ninyo. O, dali na mo mga bata. Dali. Dong Jerry, dali dong. Ay. Pasudlong tanin ng salud. Dali dong. Sige ha, kaon mo diyan maayo ha. Kaon gad, may uwaw-uwaw ha. Ako, mukaon yung kong mayo ng salod. Kay gutom naman yung kong mayo. Dong Jerry, Di man obvious. Ay, pasundin na lang ang manghod ni mo. Di na, kay gigutom nagmayo. Ay, natanaway, way usap-usap. Ikaw sad kaon diha. Daga nagiluto na kong pansit. Sige na. salamat niya ha. Makabayad ko sa among utang ni Moya kay di naman mi mamalit og makaon. Kay gipakaon naman mi nimo. Ayayon na lang sa ninyo gunahuna ay. Pila raman tong inyong utang naka ay. Sige, nakaon mo drag maayo. Dong Jerry, katog na dong. Ibukot ni sininan ako. Kay tunog ayo. Salamat ni Manoy. Matuog na ko, Manoy. Maningkamot lang taan ni dong. Unsaon nga wa naman tay mga ginikanan. Pero sige lang dong, basta kiti lang kita magbuwag. Di tayo kabiyaan dong. Bahala na gun sa may tabo na to. Basta kiti kita maglagyo. Di ta magbuwag. Di tayo kapasagdan dong. Uy. Halo. Hayag naman di ay. Manoy. Manoy. Oh. Oh. Wa si Manoy Dino. Manoy. Manoy Dino. Manoy. Asa mo ka, Manoy? Manoy Dino. Manoy. May gani kay misugot ang tag-iya nga ako lang ng electric pan nga guba. May nani, mahalin na ni. Tuol na lang ko sa among barong-barong. Malipay ko na Dong Jerry kay makakwarta naman niya ni. Tuol na lang ko. Dong Jerry! Dong! Wa man din si Dong Jerry. Nagmata na tingali siya. Pero asa man, wa naman siya nga ni. Dong Jerry! Dong! Dong Jerry! Manoy Dino! Asa man ka, Manoy? Manoy Dino! Noy! Hoy! Ay, sumasabal niya! Hoy! Nagadi na mga! Ano na sumasabal na? Pulis sa iyo! Nangita man ko sa akong Manoy Dino. May kailan na, hoy! Pulis to sa inyo! Pagkon ka ron! Pulis! Pulis to sa inyo! Ito, dukol! Dukol! Ay! Nakita na, oy! Sakit! Angal ka! Angal ba ka? Angal ka! Sikaran ka ron! Ha? Pulis to sa inyo! Pag gusto ka? Kung tao ka mo dali? Tama ka! Wala kayo! Sipat lagi. Balik ka rin ha! Pitin ka agad! Asa naman is Dong Jerry ay? Milakaw man nga wa magpahibaw. Oh, uy, hala, si Dong Jerry. Siya ka nang nagyaka sa dapins dahan. Nagunsam na siya diha. Dong! Dong Jerry, Dong! Dong Jerry! Si Manoy Dino! Manoy! Manoy! Dong Jerry! Oh, salamat na nakita ang takadong. Manoy!
Ngabid ako kay mo na kong gibiyaan. Tingnan may tabo dong. Magkinaon sa kalibutan, di kita kabiyaan. Ako nang isaad ni mo dong. Inanganom ka. Sige, magkapangikap si mo. Gidakol ko ato niya ay. Ha? Kinsa man? Kanan siya o. Sakit kayo kung manoy. Nganong kitakol mo kaniya? Umbot lang niya. Mikalit na lang na siya. Tinilang ka. Paglakaw. Tinilang ka. Manoy! Nay, bago Brix to. Taga di ka ni. Pirahan ni na to. Di alam mo. Karibala. Karibala. Hingian tadi. Dia kali mahatag ron. Pirahan tadi. Onya, saman. Tapangan ka na mo, saman. Wala kayo ito magtabang. Kaya na ako ni mga tool. Ha? Tala mo. Ano siyang gitod lang dun, Jerry? Kiro kita gintuan na da. Nga siya padung ako. Hoy! Asam ka? Bay, imo mang gidakol akong manghod. Sa may sas kong manghod. Ka? Akong manghod, imo mang gidakol. Nga wa mo na mangilabot ni mo. Oh! Imo dito manghod. Ya, teman. Palaga. Palaga ka. Bibi. Ebe kwarta dabi. Tagal na nila eh. Tanaw sila na. Hoy! Salan, bukol ka? Teka, ebe kwarta. Tirahan ka na mo ron. Suga ni mo eh. Imo nang gidakol akong manghod niya, manghingi pa yung kanako. Yay! Magpalagay! Ah! Kita ka ni. Ha? Kita ka ni. May dasyang ice pick. Kinalang nga mangandam ko. Huwag di may tabong nga sibugan ta ka. Kinalang nga makabahos ko sa imong pagdakol sa manghod. Sige, Dasmag! Dasmag na yun! Kaya, oy! Suka? Yay! Wap! Yay! May kang mulia ya? Kinibay! Wap! Nagunitan ako yung kamot! Pugi yun! Pugi ang di makabot yung Wap! Wap! Sige! Dasmag! Nagtuo kang nadlukuan ng imong dangay speak! Dasmag! Bantay, Bricks! Naana niya yung imong ice pick! Sabi gusto ni mo. Niya magyura ko na imong ice pick. Gusto ka nga ako na ihansak ni mo. Gusto ba ka? Ayaw! Ayaw lang siya dong gapa. Pasayloa lang siya. Iyam kong gidakol lang akong mangot. Huwag ko na mangilabot. Sorry, huwag mo kumipaw ngayon mo dito mangutot. Bisan na. Di mo mangilabot sa pang mga bata. Salig lang kang dagan mo. Nya, talawan na ka. Pasayloa lang ni. Dili na may manghilabot ninyo. Usap niya mo gilabot, ha? Kilabti niya yung usap ko mangod. Sulungon tagil mo nga ni. Bricks, okay ra ka, Bricks? Okay ra ka diha? Okay. Parang nalisa may kumbukton. Hindi mo lihok. Okay. Ha? Sibok. Ay, pagluwag. Ha? Utong lang ha. Kadiyot rin eh. Guntaha lang. Oh. Nahuli na. Sige, paplas sila ng gas. Nga, ginamit silang parilya. Parang di na mubag. Wing. May isa na kumbukton, Wing. Malihok lang kong kabot, Wing. Ha? Nang salod. Yan na kay tubig na nga. Naghakot na ko. Ay, salamat dong ha. Ay, Ginoo. Ay, misakit naman sa gunding akong arthritis. Ay, ayun na. Asa man si Jerry? Ito akong ibiyaan sa may puso ng salod. Kay maligo pa man siya. Nahala, sige. Mahuman gani siya kaligo. Ari mo na riya. Nay akong gisalin nga pamburikat. Paborito niya ni Dong Jerry. Ayun na lang na ng salod ay. Imo ba ang baligya ng saon pagkakinansya ni mo anak? Ay, wala problema. Lami kaayo na pamburikat. Lami kaayo. Basta kaya rin mo nga rin ha. Maghuwat ko ninyo. Malakad kaligo daw. Kay patuon batan ng salot sa iyang tindahan.
Manoy. Ni sila Manoy. Ha? Kinsa man? Katong nagdukol na go. Kamu? Oh, ila tingali kong gisundan. Mao na nga natultulan niya kining amo na imutangan. Manoy. Ay kadlok dong, dinilang ka. Mangundam ko. Pasig manimahos ni sila. Nganong niyaman mo? Mau ni siya imong gingon, Bricks. Oh, Boss Dodo. Bay, isa ka kayo nga mo. Dino, Tino. Kundi si Brix. Kini siya, among boss, si Boss Dodo. sa may tuyo ninyo. Gusto ka namang kuhaon din, no? Kuhaon nga unsa? Gusto ka namang makauban sa grupo. Unsa? Sige pangaon mo dong Jire. Kaon mayo dong. Nagbaw kong imo ng paborito. Salamat ng salod. Oh, ikaw din no, samang ka. Imo man lagun ng gitutukan ng pan. Kaon na diha. Oo, salamat nang. Salamat kayo ng salod. Manoy, kinsa man tong kauban ng tumiduol na ako, Manoy? Etong tao ba? Kuan, wa dong. Sige na, kuan na tong mga sako na to kay mamasura na ta. Oh, Manoy. Di ko masugot silang gingon ako. Nga papilon ko silang grupo. Pasilo alam ko ninyo, Bricks. Bricks, wa tayo masukot si Dino nga mo apil sa tong grupo. Di siya musugot. Ay, dito pugsuroy. Basta importante nga, namigo na siya. Sige lang, akong suwayan og pakigistorya niya. Mayo mong gutog na asi sa tong grupo gud. Mau lagi. May tukit tanaw ko itong dino. Sinada kayo. Nya, iso ba? Di madlok? Oh, lupi ko kato. Kusgan bitaw siya. Nalabay ko gud. Atong paningkamutan nga maapil nato siya. Aron kung makakita tagrambol, na natay pambato. Manoy, taggan kitag nakuha nga mga botilya og lata, Manoy. O dong, makapalit na tanig sinilas para nimo. Uy, ikaw din, Manoy. Didi ka mo palit po imo. Dong, kung magpalit ko para ako, kuha na tayo kwarta. Pasig kuha na tayo para ikapalit na itong pagkaon. Ay, sige lang gud, Manoy gud. Naman bitaw sinang salod. Magpangutang man ta. Ayaw mahikog na tanin ng salod. Sige lang raban tagkaon sa ila. Mabitaw nga, ako na lang yun na siyang ako tandaan og tubig para makabayad-bayad ta sa atong ikaon diya sa ila. Kay maikog na mong ta. Unya, ako rin na ay bagong chinilas, Manoy. Ikaw, wa. Sige lang dong. Si ilang gud, malipay naman lang ko nga magtanaw nimo nga malipayon kayo ka kay bag-o na kag chinilas. Pero mas hilis naman gud kayo ng imong gud chinilas gud, Manoy gud. Sige lang gud, madapa man eh. Dali na. Manoy, malipay gid ani sinang salod. Kaya to man siyang gidadan og hot cake nga init pa. May na lang ni dong, makahatag-tagamay na ng salod. Kay may ikta niya, uy, nga sige lang tapin namin magsigig hatag na to. Nya, atong utang, wag yun na maiba ni. Ha, dali Manoy. Doon lang kasi ilang ng salod, oh. Oh, hala Manoy. May nagbayad sa. Sinang salod man na. Nagsalod. Hala, lunod sa mga kada sinang salod. Buhi pa kada siya. Sundan ako sa Manoy Dino. Noon sa mga sinang salod. Nagsalod, Nang. Nang. Ayun ang pagilihok nang. Manoy, nadulagan na to sa salod sa ospital. Mau lagi, pero asam tagkwarta. Saan na to ani Manoy, oy? Sige lang, bantayin lang sa si nang salod. Dong dili ha, malakaw ko kadiyot. Bubalik rin ko. Uy, asam ka to sa Manoy Dino. Asam ko di paingon.
Sabi akong dulo nga makatabang ni ng salud. Bala na. Matukos barangayol at tukong ngay panabang sa kapitan. O sa may ato, ha? Kap, among silingan ba? Si nang salod, naabdan na mo nga natumba na sa ilang sud sa tindahan. Naglisod naman si Klihok. Huwag ko may bawo kung sa ibuhaton. Mga miani ko din ni Kap kay mga kong tabang ninyo. Kinsa man. Dali. Arita diri mag-istorya. Dali nga rin. Sultihi ko o kung sagyo'y nahitabo. Sige! Hinaya ninyong karga sinang salod, ha? Hinaya lang, kay tanduguno na kay na siya. Dino? Dino man to'y nga ni mo, no? O Kap, o kini siya akong manghod, si Don Jerry. Sige. Kuyog lang mo, ha? Para na ay makabantay ni nang salod. O Kap, di na mo biyaan sinang salod. Sige na. Sakay na mo nga to. Kay ato nang dadon sinang salod sa ospital. Panakay na mo, Dino! Jerry! Okay na sinang salod, Dino. May bunog lang siya. Gumikan sa iyang pagkatumba. Pero magpasalamat lang kita nga wa siya mabunar. Wa mabunal sa simento ang iyang Salamat taon, Lord. Yun na pa. Igun sa giday nimo kini sinang salod. Di man namo siya kadugo, Kap. Pero giisip na namo siya nga among apuhan kay pinangga man kay may anak niya. Sahay gani siya man gani mo pagkaon namo. Ngano man? Wa naman ni mga kinikanan. Bata pa mi nga namatay na nga among mamag papa. Kami naman lang duwang naibilin akong manghod. Di may mo nga akong pasagdan nga akong manghod, Kap. Kaluoy gaday ninyong duha. Bueno. Doon na pa man ko'y buhaton dito sa barangay. Ikaw lang na ako ibilin din hinilang salod, ha? Saon nga, wa naman sa di ay nag-atiman aning nang salod. Siya naman lang sa di ay usa. Bitaw. Sige. Sige, Dino. O kung unsay mga palitonon nga tambal, adtualan ko sa barangay, ha? Ayaw pa sagdi sinang salod. Kap. Oo. Bilin ko ni mo kwarta. Dayo sa kalibo. In kaso og dunay mga tambal nga palitonon sa gawas, ikaw na'y bahala, ha? Salamat ni Kap. Dong Jerry, ikaw lang muna ibilin ako din ng salud ra. Mulakaw ka, Manoy. Mato ko sa tindahan ng salud. Magkuha ko mga gamit para niya, mga sinina, o kung sa pa'y kikinanglan. Hindi nga. Huwag na ituyo ang doktor, Manoy. Ina lang, mubalik na dayon ko. Magdalir ako. Sige, Manoy. Kung gutom man ka, napa may makaon diya. Pinalit ni Kapitan. Kaon lang diya, ha? Oo, Manoy. Doon lang ko sa tindahan ng salud. Yun na. Isam na. Puro magmimilungkap sa tindahan ng salud. Hoy! Hoy, naglabti, hoy! Hoy! Ayaw sa glabti. Hoy, bata! Ayaw pa paghilabot, ha? Piti ka ron! Ayaw lang naglabti. Kanang salud mo na. Maluitan mo sa tiguang, eh. Soy maluoy! Bawa dia, ha? Bawa! Kung natahon ta karon. Bawa! Ayaw lagi nakuha, ah. Iyam nangalin. Kawatan ka, ah. Ayaw lagi paghilabot mo ang kang bata ka, ha? Ikaw kanta ko! Kamang ka lang buang kamang ka lagi. Laptanon ka, nanti ka ayaw pang paghilabot. Muhilabot yun ka. Kinirangalin ang akong kikinhangan. Dili ko muhilabot sa mga butang dere, oy. Unsog tayo makuha ko sa mga butang dere. Kinirangalin.
Ayaw lagi nagilabti. Ano ba kasakit sa kong umumoy mo gipuspusan? Di ka na naman ulip. Puspusan tayo kang mayo. Buang kang bataka. Buang ka. May dakang kutsilyo. Oh, mauni busot ako sa mong tinaing buang ka. Kini. Animal. Kinsa'y nagtira na kung kinyan pala ha. Kinsa. Bata. Bata, bitaw! Kung dili ka masipat, mapuno gikas uha sa inyo pa na! Nag-away mong palimot! Mga bata, kadaghan mga bata, nagbingat ang daan sa ilang daang Indian pana. Oy, mabuhayan na ninyo ha. Mabuhayan na ninyo. Mabuhayan taon na ninyo. Ayo. Ipuntang ng kinawat ni Mutya! Sipat na yun! Dali! Usaya! Pul ka! Kasakit sa kong pa, nataruhin ang uhas sa Indian pana. Sinin ako sulti ni mo! Dili ka masipat! Manat ka! Ang pinagdauhan sa inyo pa na! Ang nanakutaran di mong agtang! Ato na ko! Dihara mo! Aray! Palit ka niya! Lunga ka ganaguhas ng kalimot tao ni mo! Bay Dino! Wing-wing. Salamat ha. Salamat kay ninyo. Way sapayan, Bay Dino! Asam dis, Bay Jiri! Tas hospital, nagbantay siya ng salud. Katong tiguang nagbantay ng tindahan? Oo. Amo manggong gitabang kay natumba kuno to siya nganhi. Oo, mo pa? Salamat kay ninyo ha. Ay, lugayon man yung Dino, oy. Insya kay, kadali na siya dito. Hapit naman mo siya ka oras. Uy, sinang salud. La, Ginoo ko, sinang salud, marag naglisod siya ginawa. Nang salud, nang salud. Ala, kung sa may kumbato na ni, awara pa si Manudino. Nang salud, nang. Tinguliso na nga mong gipuyan, ingon si Manudino. Gamito na kuno sa tag-iya ang yuta, nagitarokan sa among barong-barong. Wala mi may baw. Asa mi ani puyo. Ay, Ginoo. Asa man mi paingunan ni ng salud. Asa man. Ayaw mo ka bala ka, Jerry. Dong. Kung wa naman may kapuyan, may mga tulang una mo sa kong payag. Total ka mo rumang duha. Kunya ako naman lang usa. Mamatay ko, wa man ko'y kabinlan sa kong payag. Busa. Tinuod ka ng salud? Hinauna siya. Kanusabag ko magbinuang ni mo, dong Jire. Sige lang. Karon, inig-abot ni Gino. Mag-istorya tang tulo. Haba? Nang salud? Di na gyud sila mapugngan. Giguba ko nila nga among barong-barong. Kap, Naibaw ko kung sa imong gipati karon dito. Nagtantaw ka sa inyong gipuy-an nga giguba. wa na mi kapuy-an, Kap. Sige lang. Ayaw lang pagkawa sa paglaong. Asa naman mi ani, Kap? Ayaw kagul. Kung wa mo'y makitang kaabdan,
Adto lang una mo sa bahay. Dako man ito akong bahay. Pwede tamang papuyon dito. Salamat lang, Kap. Asa man ang imong manod. Tuwa sa ospital. Siya man mayot akong pabantay niya ng salud. Ay, di ay tuod, no? Na ospital man di ay si Salud. Basta kay mauna to. Ayaw lang ka nagproblema. Mahimo mong adto sa amo. Dino, dili ko ka mapasagdan. Kay nakita na ko nga mga buutan kamo. Busa, ayaw kagul. Naay daghang mo tabang ninyo. Ug usan ako ni anak. Salamat, Kap. Tino, Wing, asa man ka? muadto ko sa ospital. Aw, tuwa man di ay si Cherry dito, no? At kining ba, Tino? Pwede ko mukuyog ni mo, no? Ha? Asa man? Magtumad ka sa ospital. Ubanan lang ka na ako para doon na kay istorya-istorya. Ayaw na lang, Wing, oy. Sige na, Kud. Wabit ako ilingaw. Bay, Tino, ha? Sige, ikaw good. Pero wapit pa man ko dito sa among barong-barong nga giguba kay kuhaon ko pa man tong ubang mga gamit namo nga magamit pa. Sige, kay tabangan ka na ako. Salamat, Wing. Dali, Wing. Doon na lang ta sa ward nga ibutangan ng salud. Ay, Tino. Unsa ka, no? Kung ato na lang mo tipon sa mong hideout. Ha? Ato na lang mo dito. Mas nindot dito. Kay doon na libreng kaon si Busing. Unya, makatugit tagtarong. Unsa man, ato mo dito para tsaka natabay, Tino. Ha? Ato na lang mo duha si Cherry. Oh, bay, Tino. Ato lang kawat ni mas kawas, ha. Ikumuban ni mo dito sa sod. Ha? Nga naman. Basta, ato lang kumagawat ni mas kawas. Wing! Anong to siya? Kalit mo lang umurag nadlok. Oh, may mga pulis. Murag doon na sila gipangita. Kinsam kaha. Dili ka sila si Wing Wing. Manoy, Oh, kinsam na yung sigihan og lingi di, Manoy. wa. Naibong lang ko na makita ka mga pulis. Aw, kana sila? Ganina na din na sila din eh. Oh, naam na sila gihatod nga napusilan man kuno na. Manang ilang gibantayan. Eh, murag drug lord man kuno na, Manoy. Nya, misukol man. Di, napusilan. Manang gibantayan sa mga pulis kay buhi pa man. Mau ba? Kumusta naman sinang salud? Ay, okay naman siya, Manoy. Basi ganig makagawas na siya karon. O dili ba? Ugma. Mau ba? Dali atong atong sinang salud. God, ako ado na pangita ba? Duha ka bata na lagi. Sila man nagsuon ba? Ado na sulti sa ako, niya sila din ospital. Sila hato tigwang babae. Iyang nga salud. Mauna pasyente. Asa na iya kwalto, ha? Ay, kumusta naman ka dong din na? Okay raman ng salud. Dito kagikas bay? Unang, kay magkuha man ng takos sa mga gamit nimo. Pero, buang nga oy. Oh, nga naman. Dunay tao nga gustong mulungkab sa imong tindahan ng salud. Ay, aha. Oo, pero naabtan ako. Wa siya makapadayon sa iyang paglungkab. Kaya ako man siya nasanta. Uy, yawa ka unsa. Bitaw, Manoy. May gani kay waka unsa sa naglungkab sa tindahan ni ng salod. Yan ang ginunta ko niya dunggab-dung. Kay may daman siyang ice pick. Ha? Jesus Maria Josep. O niya. May gani kay diha nga akong mga amigo. Mga anggas la si Wing Wing ba dong diri. Ay, maayo gani kay naaday sila swing-wing. Oh, sila may natabang nako. Kay gitirahan man gani kinsan pa na ang katong naglungkab.
Naigos lubot. May gani kay wa siya tabangi og mga wa siya tabangi sa mga kauban ni Wingwing. Lo, buangan no. Unya, tudang. Uway na dakod yung naglangkang. Amot lang kanang. Pero paminaw ko, wag yung tingali kay wa pa man siya kasod. Abi na kong nakasod yun siya. Kay, naarab ako tinigong dito. Mao ba nang salot? Pero sige lang, ang importante nga way daw ito nahitabo ni mo. Bitaw manoy. Pinangga gyud kayo tanin ng salod. Ay mo lang, kamo pa. Nahala ha, pangaon mo diya na may dagandang makaon. Diin man mo ana. Si Kapitan Osming ang nagatag anak ng salot. Ay, mau ba? Nahala, sige, pangaon mo diya. Ay, ayaw lang ng salod oy. Para imo ra ba na? Ay, kaon mo diya, ay, dili ko kurot ana ay. Sige na, naibaw kong ipanggutom mo, pangaon na mo diya. Jire, dung din no. Oh, nang salot. Dali na, dong jili. Manay. Ay, pagkanindot dito na dua ka magsuon. Lamay man na. Lamay lang din na. Lamay na ay. Di ka mulay kaon. Nindot kayo mo tanaw. Nagsahor pagkaon nga malipayon. Ay, pagkanindot yung tanaw. Anila ko magkuhat ni Tino. Buangay. Katong palis na akong nakita dito sa hospital. Mautong nagdakop na ako kausa. Salpahis kong pulisa. Hapit ko lugusa to. May kani kay nakalayas ko sa iyang gitadaan ako. Ako lang lantaw-lantawon si Tino. Hoy! Ikaw! Oh. Kailangan ko nimo. Tawag ka ng kulo. Ha? Tawag ba ka? Tama sakop tino ko ang mga taso. Kibirahan niya ko sa mga sakop. Mga paus, mi. Oh? O ikaw may natimingan na mo nga mianhig yun sa mong teritoryo, malas ka lang. Kay birahan ka na mo ron. Malas ka ron. Kaya di na ka magkabalik sa teritoryo. Nga no bitaw may suod ka din, he? Malas ka lang. Huwag ka rin yung swerte. Mga kawan, tirahan sa libayan na. Birahan niyo! Sa madaling bata, ay gusto na limot ka. Gisugo ko mo dito papalit og utang sa eskina. Ako na lay mo abli. Ay, haid na ba itong akong sinilas? Ay, kadiyaut na na! Ay! Hey! Sundan niyo! Kuna! Biray na yun! Kinsa ma! Kinsa ma! Kami? Kinsa eh? Namin ipakita! Ha? Saban, mao niya gipuya itong ingana ang Tino? Mao pa baya! Tubag tikawang! Ta! Siya na! Saban! Usa, toyo ninyo ni Dilaw! Usa! Nangita day sila ni Manoy Tino ng salod. Ah! Nagmanoy ka ng Tino! Imo siya magwan? Oh! Ano naman day ang tabay? Dako katraso mo ka rin magwang! Ha? Doon ako minsahe nga ipilin para niya! Unsang mensahe? Tingnan si Tino ha! Nga ang nagbuhat ini, si Boy Kirat! Ay, ginawa ko! Dudong sire! Ay, salpahis ka ba sa aka, ha? Ay, Huwag ka ha! Sakit ha! Sakit ha! Kahas, kahas! Narugit na pa, saan man din mo dong sire, ha? Usa may sana! Usa sana! Maldito ka ba sa aka? Sakit ha! Sakit ha! Ang sakit ka! Nasalot! Lang! Uy! Lagi po si Tiwaboy! Ayan! Ipuspusan mo ko! Bay! Nasalot! Ayan si Tino ha! Nasirius no dagos ti Kuwang! Taro! Taro! Nang salud! Nang salud! Manoy! Kaluoy ni ng salod. Bago pa siya nagagawa sa ospital.
Ayaw isulti kung kinsa naghimuan niya. Pangamot lang. Pero Manoy, pero may gisulti man tong nagpusilin ng salud. Siya kunos boy kirat. Nangita siya nimo. Oo. Nakailan ko na niya. Kung doon ay mangutana nimo, kung nakaila ka bas nagpusil kang ng salud, pangamot lang. Ayaw sila sultihin nga nakaila ka. Pero nga naman, Manoy. Unsa man dahil mong atraso niya? Wa ko atraso nila. Sila ang doon ay atraso nako. Ha? Dipunan nila ilang atraso nako. Manoy. Basta ayaw gyud sila sultihi. Nga nakailakas nagpusil. Ayaw gyud sila sultihi. Pan nga naman lagi, Manoy? Tungod ka ipanimaos kong kamatayon ni ng salod. Unsa? Hala sige, tana ka mo. Mobilartag ka diyot. Gusto saan kong makigsulti kang Dino o Jerry. Sige, ako na lang mo adto. Manoy, nais kan Kapitan Usmin. Basta mo natatunggingon na ko ni mo ha. Dino, Dong Jerry. Mayong gabi, Kap. Pagkawa ko magdahom, nga maubaday kini mahitabo ni Salod. Bago pa man unta siyang nakagawas sa ospital. Og nahibawaan pa lang, maayo pagwa lang una siya pagawasa. Maugyod. Unsa man gini kining hitabo, Dino? Kap, duda ko. Lungkab ang tuyo sa nagpatay kang salod. Kawat o tulis mo ni kay doon na may timailan nga gipugos gud pag-abli ang pultahan. Mao ba? Pero diha ka man ka sa maong hitabo, Dong Jerry. Oh, diha siya, Kap. Diha siya. Mayang nabdan nga nahagba na si ng salod. Ug may nalang gani kay wa siya apila upusil si Dong Jerry. Nakaila ka ba sa maong suspect, Jerry? Ha? Sultihi ko. Kay para madakpan dayon kang tawhana. Nakaila ka ba? Sulti Dong Jerry, nakaila ka ba? Wa. Wa? Sorry, Kap. Pasensya na ka kang Dong Jerry, Kap. Nakasabot ko. Sige lang. Tabangan ta mo nga madakpan gidayon ang nagpusil kang ng salod. Salamat, Kap. Taon na sila, Manoy. Oh, Dong Jerry. Salamat. Nagituman mo nga kung gibawad ni mo. Manoy. Ay kabala ka, Dong. Matagan na gustis siyang kamatayon ni ng salod. Manoy. Ako nang ipanumpa, Dong. Siya maron. Ano man, Dong? Marag kagubot man ang mga taong nagbilan, Manoy. Marag may niabot, Manoy. Kinsa man. Ambot o kinsa. Kasi nangitan ako. Nag-auto? Kisam ka na? Kinsa na, Manoy. Wapa ko may bawo, Dong. Manoy. Bisa kung saan, basigon sana na ha. Ay, pagkumpiyansa. Ay kabala ka, Dong Jerry. Ako na yung may bawas kong kaugalingon. Marag ikulbaan po da. Pala na. Hindi na ako pasagdan si Manoy Dino. Mangandam ko. Basi kung sa ilang buhaton kang Manoy Dino.
Kinsa maka nangita nako. Ug nganong nakailaman sila nako. Doon ako sa mga auto. Pero mangandam ko. Pasig, muna ni mga tawanang nagsugo arong ipapatay ng salod. War ba kita ang nagiban? Diyan ako sa may auto. Wa man mo gawas ang nagsakay. May gawas. Ang driver. Sodong. Sige na. Nasa sa sud. Ipabuti mo. Sige na. Sudah, Dungdino. Nganong nakailaman mo nako? Kinsa mo? Sige na. Ina puta na. Sudah. Nagtala ng pagkutara, magtubag na. Iyo kadlok eh. Di minutong tao. Sige na. Ikaw ayaw lang hadlok sa ako, ha, Dongdino? Kinsa ka? Ako si Mr. Chole. Ako, na ako toyo sa imo. Ha? Pwede ba ako sulti sa imo nga kita lang luha, ha? Okay? Wa ko kasabutan ni. Sige, ikaw relax lang, ha? Relax lang. Ako dili pressure sa imo. Ako hatag ka may time para sa ikaw relax lang, ha? Okay. Bueno. Ako na sa imo restaurant, ha? Kita ka on-ora. Ayaw hatlok sa ako. Ako pailan na sa imo, ako maayo tao. Ako na lang tuyo sa imo, importante kayo, okay? Ha? Sige. Asam to sila si Manoy Dino. Ipasakay man siya itong auto. Kinsa man ka dito? Kulpaan ko da. Dong Jerry. Kapitan, Asa si Dino? ipasakay man to siya itong auto. Unya, milarga. Ang butasa to sila, Kap. Ha? Kinsa ka mga tuwana, Kapitan? Wa ko ideya, anak Dong Jerry. Sama ka di ay ito sila. Waton lang nato dong. Basin og mubalik na dayon to. Sige. Ikaw kao, ha? Ikaw ayaw ka uwaw. Di na imong magdugay ko. Ha? Bago ka panangits kong manghod. Tingalig na balakan na turon siya. Okay. Kita dili logay din ha. Human ikaw kaon, kita sulti ha. Ako sulti. Okay. Sige kaon na. Ayaw ka usa ko ha. Sige kaon. Ang samdog ka kini mga tawana. Sige mo, ayaw mo patkiyata. Masig masuko na to si Dino. Kaon na mo dag biskwit. Kanang nagduwag madyongay. Nay. Kana na biskwit sa daplin silang lamisa. Pangawalan mo dia. Wat lang ko ninyo Makikitara ko nilang Dino. Asa makas Dino? Awa pagit sila mabalik. May aksyon ako kabalaka. Asam ka to sila si Manoy? Wa ba ka sila daw tang gibuhat sa akong maguwang? Chiri. Hinumdum pa ka na ako. Ako si Wingwing. Suod mi si Dino. Ninumdum na ko. Kinsa may kauban ni mo? Akong mga barkada. Nga sila'y. Nganong naam na sila diha. Dada sila nga ri. Makasabaan na sila ron sa nagduwa diag madyong. Ilang gikaon nilang snacks. Pareha sila nga ri. Sure. Pak! Kulot! Ingna sila nga. Ari mo nga ri. Ayaw mo diya. Dali mo nga ri. Ngano, ikaw kamay lang kaon ha? Ikaw uway ba? Uwaw ka sa ako ha? Di lang ko ganahan kaon. Labi na ang mga lami ang pagkaon. Ngano man ha? Murag lisod na dawaton sa kong ginawaan nga magkaon ang mga putahi Nya nga kung manghud, wapay klaro nakakaon na ba to? Okay.
ako kasabot na. Oo, ka na problema. Kita dapat kaon para sa imong manghon, ha? Por eso, ikaw ayaw luha-luha kaon. Sige, ikaw kaon maayo. Ako bahala sa bayan, ha? Okay? Okay. Aniya na pagkaon para sa imong manghon, ha? So, okay. Ako sulti na sa ako tuyo sa imo, ha? Unsa man na, Mr. Chuli? Lino, ako na utang kabubuton sa imo tatay. Si Vincio. Siya ako, suod, amigo. Siya tabang sa ako. Abi mo, kami na istorya. Amo kaaging dili pwede na mo hikalimtan. Siya luwas sa ako kinabuhi diya ako kidnap sa mga abusayaf. Kami luha paliho piniliso. Siya iskapo. O siya kumbinsi sa ako na ako kuyog sa iya iskapo. Dali! Pas-pas, Mr. Chuli! Kailangan magkabiyak na rin na pita! Pas-pas! Ben, please, ayaw biya sa ako, please. Di kami umbiyaan! Magduwa tayo mag-i-adjust di ka sa mga kamot sa mga masayap! Dagat yun! Doon sa mga kabayan sa bus! Dahil mga tama na ito! Dali! Tutas na kayo! Kapoy na! Mr. Chuli! Ako ay sakit ako. Pangon! Ay panas ka kapoy! Pangon! Sakit ako tohon. Ako lisod na malang. Mr. Chuli! Ikaw yan na lang sa ako. Ako di na pwede. Di na pwede. Wala akong pag-aw. Ako patay na. Dili, Mr. Chuli! Hindi ka mahimong biyaan! Di ka! Saan mo ka? Agwat ka, Mr. Chuli! Doon ka sa bus! Magkaabot na dito! Luwas na ta! Teka na makatabang na ito! Dali! Dili lang katunahi kayo na siya luwas sa ako kinabuhi. Sa akong pamilya. Siya tamang. Siya luwas. Tama. Si Suli! Salamat niya ikaw. Ako ang sango mga anak-anak pa sila sa suot sa bahay. Ikaw luwas nila. Diyan kami si Suli! Ako mga anak. Mao ka na si Ben, imo tatay. Siya buotan. Para sa ako siya buotan. Ako na ako utang kabubuton sa iya. Mao na ka ako pangita niya. Gusto ko hatag sa iya glasya. Para sa iya pagtabang sa ako. Ako'y kalibutan na. Tungkol kay gamay pa mga gibiyaan na sa among mga ginikanan. Namatay sila sa diyang may misaka nga tao sa among bahay. Huwag pumatay sila. May nilang gani kay kami atong ikayon na gibilin mi sa among silingan. Huwag may mapil. Kanoon sa imong pamilya. Pero okay lang. Kung dili ko nakikita si Ben, ikaw ako hatakan sa ako, hinabang sa iya. Ako lukay na pangita sa imo, amahan. Kalon, ako himawan nga, siya patay na. Sakit. Ako kita sa iya haya. Pero ako pasalamat ako kita sa imo. Ikaw anak ni Ben. Ako tabang sa inyo. Ako hatag sa inyo, bye. Bye. Tanan mo kinahanglan. Ako hatag. The road is long with a many winding time. Itabangan sila si Dino ug Jerry so sa kaimsik, din adunay dakong utang kabubuton sa amahan nila ni Dino ug Jerry. Unya nang labay ang mga adlaw ug katuigan. Dagko na sila si Dino ug si Jerry. Hi. Kumusta, Dino? Sheila? Gamay pa may ngawa ng among mga ginikanan. Patay na sila. Sorry din. Wa ko mahibaw. Okay lang.
Mas may tingali, Shil, nga adto lang ta sa gawas mangaon. Ay, wam gun mi maghikay din, wam mi magluto, kay kamera magunduha. Muna nga usahay, maglungag lami ko naraming anhi. Pero wa gani na yung mga lakaw, magmamalit ramig lutong da sa gawas. Mo nga, adto lang ta sa gawas mangaon. Sige. Tana, ato tas gawas mangaon. Kapuya, uy. Gutom na da. Paita gina ni mag-eskwil na tal. Niya, atong kwarta, sinukod. Pero sige lang, ako ipakita ni Manoy Dino nga naningkamot kong magkahuman ko sa akong totoo. Makagraduate lang ko. Papawayan ko na sa Manoy Dino. Ako na mabuhi sa kumaguwang. Maglakaw lang ko pa doon, spy. Pamalay din sa itong Jerry. Asa pa magkala ni bata. Mag-ilis lang muna ako. Asa pa maning bata. Nahuman naman ang kuglungag. O pa magyapon mo rin. Pidag ni itong Jerry. Oh. Kasi ito. Murag may nakasuod ni Spina. Ug tuha agi sa luyo. Tuha sa kusina. Kung kawatan ka man. Wag kay makawat niya. Kanarga mga kaldero ng bagakig kakuling. Susiyon ko. Malas yung karon kung kinsa ka man. Nagitaw na eh. Kabugo rin kawatan na sa kayang nakawat. Hanggaw gid. Pergi sa pengen siya ang iyang mga tunog. Ang kalero, ihapos kung si mong uhang gawa ka. Malas yung karon. Yan sa kondol. Karon hapsan ta kaning kaldero ang gawa ka. Kinip! Aray! Aray! Tumaan ko tinguga na. Pasuka. Tukloy? Sakitan na ba yun? As kabuan nga rin mo. Wa magsulti nga ikaw dahil ha? Nang huom pa mga kawin, nungusam ka? Nanungkab ka? Gutom ka gusto nanoy? Unya manungkab na ka? O kung pinuti pa daw akong gitigbas ni mo, awa na patay no tagaron. Paita sa ninyo eh. Mupay gigutom ka ita. Inyo patapos pusang kaldero. Sa pinuti ba? Pati yun ko ni mo ba dino? Sabad eh, di ka daling mamatay eh. Ngayon kasulti mo ko na ba dino? O ikaw pa. Dugay pa kang kuwaos ginoon Tukloy. May! Gidagagi kag utang. Ay! Ahak yan mo ba yan? Sa sunod ba, kung gutomon gani ka pangayo, di kay magunghuong ka diha. Kaya usahay ra ba na magbutang ra ba kong paon para sa laga? Kalusan! O gapon, nagbutang ko. Katong pa nga, bahog-bahog? Oh, gibutangan to na ko sa lamisa. Katong liha? Diha lagi, gibutan na kong plato. Nga, gitakuban. Katong plato nga puti? Oo. Ay, pagkakinod! Nga naman. Ako mas nagikaon. Ako'y nagkaon na to eh. Uy, dili na ilaga. Dili ay! Ako'y nagkaon na to! Patay. Doon na po ito hilo sa laga. Sige lang, Tuklay, sige lang. Ay, lagkag-ulan to. Nga uli mo kulo kumagul. Ay, di man na mo pikto na yun. Mga pila pa man nakabuhan, una mo pikto. Bantay-bantay lang. Pirat-pirat na ganin na imong mata, umono na. May pikto na ng hilo. Ihap lang ka ng mga tulog-adlaw. Patay. Kasabaan niyo ko na niya. Manidino ron. Saan oras ha? Huwag nga sa doy. May pagwan lang kumihapit sa library na. Pero kinaglanon mo sa buto. Kaya mo itong project. Mga ilo ko pa sa ilo Manidino. O kung kong kasabaan. Saon naman. Dawaton na ginako. Saon nga, nasayop man ko. Kung ang papag nga, wala ko ikapliti.
Naglakaw lang ko. Ay. Choy, may naglakaw siya, Choy. Hingian ta ni Choy. Sige. Kamu na bahala na. Dili gani mo hatag. Ingna lang ko. Kay ako rin bahala. Okay, Choy. Huwag na lang, Choy. Yaya Sepa. Oy, day Sheila. Halano, nagkabian lagi ka, day. Nangita ra ba tos daddy nimo? Ha? Suko kaayo to nga nangita nimo. Niya asa man ron siya, Yaya? Ay, milakaw man to. Adto siguro tos kasino. May nag-ina. Umurag, itanaw sila na ako. Madiretso lang ko. Hoy! Ila ko kitawag. Kinit! Muna siya! Hoy! Murag laing gid sila toyo. Bart! Nag-isensiyo na, Bart. Lagi, boss. Naglakaw naman lang gani ko. Bida sa day. Cellphone na mo, be. Ambira, be. Ha? Ambira mo, cellphone. Ayaw, boss. Sa ako man ay maguwang. Iya man yung binatdihan ako sa una. Ay, wag ko'y labo tukon sana. Ambira, pida tugay naman. Ayaw lang ni boss. Pida. Choy! Naway kwarta, Choy. Yan ay cellphone ni Manihatag, Choy. O sa pamagi paabot ninyo. Ala, tungka ba na? Ha? Sige, tungka ba? Isa, tungka ba na yun? Unya. O sa pamagi paabot ninyo, busluti na yung kailin. Sige. Sabat ko kali. Stop. Budagan ka, Choy. Ikot! Lumasis ka namin. Saan patid? Pahala niya. Budagan ko! Ay! Kuha ko ninyo din sa kanan, ay! Animal! Aray, kuha ko ninyo din, ay! Nausa ba nis bay Dino, eh? Sige, magpaso-paso. Di yun ba himutang? Bayoy, igo na taon, bayoy. Basig, malustred ning... Ay lang lagi tawag na unangay mong manghod kay dako na to. Dili to batang way buot. Nausa ba ka, oy? Ambot ba ito, Clay? Di magyug ko mahimutan kung dili ako makita ang akong manghod din isbay. Ay, ni mo. Sobra na yung kaya ng imong pagpangga sa imong manghodong. Maunang naingon ka niya na. Oh, tinoda. Di malimod o di gid malilom. Mahalo pinangga ko kayo nga akong manghod. Tungod kay kami nalang duhat, Clay. Wala may mga ginikanan. Gamay pa mi nga wala mga ginikanan nga nagamuman na mo. Sa kalingot sa kong unahura, nakatun ako sa unsay pagpaningkamot. Tanan gihimo ko para lang mabuhi mi o ang akong manghod. Bay Dino? Ambot, maunang itingali ni among kapalaran. Pero di ko iksapayan kung sa may kalison. Ang ako nga di gami magkabuwag ang akong manghod. Bahala ko sa may tabo. Di ko may tabo nga biyaan ko nga akong manghod. Stura, tukli, gura. Palihog kahilap ang hilak. Ayaw kong pungi dong. Palihog lang. Ayaw kong pungi nga mong hilak. Kaya bisa kung saon, mutuog mo ng gayday yun ang akong mga luha. Igo na lagi. Pero nga no ba? Pati kay kagaw mo hilak, oy. Tangkan nga ni, oy. Budoy! Bihagay, Budo! Salamat. May ganikin ka palayo ko kanila na. Wala silang kasunod ako. Salamat taon, Diyos ko. Abi ko, may mahitabo na ako na. Si Daddy. Siya na karong niabot. Pildi na sa tingali mas kasino. Kaya di bangga na malang hapit sa gate ang sakyanan. Sugaton ako. Animal. Bawa. Ayag surang-surang di ha.
Pildi na ba ko tingalin? Na. Uy, taon sir, usap tayo labot na kong napildi ka, uy. Ah? May magposta ko. Pahawa May lagi magako- diha. ay. Pahawa lagi bidap. Daddy? Ay, taon, ma'am sila. Salamat itaon nga miduol ka na mo din, eh. Daddy! Wa na, day. Wa na, mamaday na ni Dungoy na, gyud. Yaya, dali tabangi ko. Yayungan na to si Daddy nga makaabot sa iyang kwarto. Ha? Uy, ginoo ko. Kabug at 40 taon aning Sir Arnolfo, uy. Dako ba kayo ni siyang tao? Unya, punan panghubog na sa mo itong kabug at, day. Kunya, unsaon naman na nato ani Yaya. Biyaan na nato si Daddy din eh. Adi, day, ay, kuhan, ano na lang. Ato na lang nang ipasod, ug anak lang kutob diya sa sala. Mao lagi. Okay rag anak siya diya sala. Pero ang pangutana, unsaon man nato pagpasod niya diya sala? Nga di man ta makadaog niya. Ah, sayon ra na, day, sayon ra na. Ato na lang ning ipaligid. Unsa? Oo, ipaligid ba? Ipaligid na lang nato na si Sir hangtod nga makasod siya din sa sala. Wa na magitay laing choice, ane. Yaya. Oh, maayo na lang na. Dahil kay sa anahan niya na mabuntagan na ning gawas. Nahala, sige. Ipaligid na talang ni siya. Sige. Wala naman tayo choice. Ipaligid. Okay, larga. Ipaligid. Kaluoy taos maguwang. Nakatugin taon sa pagpinaabot. Asa na kanis dong Jerry, oy. Nangusam ni bata, ah. Nagkarto na ba kanit barkada, no? Salamat. Salamat taon may abot ka. Bay Dino, diyan na mo manghud, bay. Sorry kayo, Manoy. Tiyaw mo na. Kung wa ka pa makadagan, siguro doon lagi may tabo nimo. Manoy. Asa man gihatag na ko nimong pamiliti? Anong naglakaw naman lang ka? Ako mong gibayad sa project na mo. Mao nga, naglakaw na ako. Mausap di ay. Nganong angan sa di mo hatag, Bay Dino? Nagbudget mo tag maayo. Kaya lisod kay nga to sitwasyon. Labi na nga niya na to ni Stokloy, nakukiglamoy. Sige lang. Pero sa sunod gani, ang iyong alang ha. Mahimo matingali na ugma lang nato na mo bayaran ng imong project. Ay lagi sakripisyo na imong pamiliti. Kay panggabi mo ka. Sorry, Manoy. Hindi sa man. Wa magkakamonsa. Wa man hinoon, pero... Gikulbaan pa ko hangtod karon. Muna akong gingon mo dong. Ayaw pagkumpiyansa kay naay dagang buang din eh. Tungod anang ginadilin rugas. Manoy. Sige na, na dito. Aron magkapahuway ka. Tukloy. Bay. Sukari si Dong Jerry, aron magkakaw na. May problema. 5 minutes na daw, ha? Kaya anda mo na ako ang talad kan anan. Unsay sudan nito, Chloe? Dako'y gisalin mo. Ang imong paborito, ang usay nununan. Yaya? Oh, nga day. Yaya, kung magmata na gani si Daddy ba, unya mangita na ako. Ing na nga, milakaw ko kadiyot ha. Unya bangutana siya, day, kung asa ka, unsa may akong itubag. Ing na lang nga, may giadto ko kadiyot. Mubalik ako dayon. O kung mangutana gyud, ing na lang nga, nagdali ko, ugwa na ko musulti. Sige, day. Sige, ari na ko, Yaya. Ay, pastilan. Asa ka itong bata. Kinsa ba kay pakikitaan adto? Uy, naaba ka to'y uyab, no? Unya mag-date sila. Uy, hala na! Sipa! Ay, sir! Asa si ma'am ni mo sila? Ay, milakaw man to, sir. O niya, nagtugon man to nga kung mangita kuno ka, ipaingon lang ka nga may giadto pa siya kadiyot. Bubalik ra kuno siya dayon. O niya, kung mangutana pagid kuno ka kung asa siya, ipaingon lang kuno ka nga wa siya makasulti kay nagdali siya. Unsa? Aw, ha? Aw, kuan, ay kikaahak bayaan ni, oy. Ay, bibi, ang dami ko dito pamahaw, bi, kay mukaon ko. Unsa bang pagkaunang imong kaunon, sir? Para pamahaw. Daghang mang pagkaon para pamahaw, sir. Bisag kung sa kalit, sige, gutom na ko, pagdali. Stilan, no? Unsa bang pagkauna nga para pamahaw gangan kuno sa pagkaon bisag unsa? Unsa ka nang pagkauna, no? Japanese food tingali na. Japanese. ay, murag maura ng klasyas pagkaon nga ichitira. Bebe, gani, be. Ako ganing i-search be sa Google.
kuan hibakha siya. Ato ko magpaabot niya sa suki na mong kananan. Mula bangko. Uy, Dong Jerry, kasayo gunin mo ng mata, Dong. Na mo'y klase. Oh, wano ito, Chloe. Di ba ako sa'yo kay mga baunta ko? Oh, unya nga nung naunta man. Ay, kuan, wa man day kay sabon pang na ba? Ay, sus, problema man mo, ana. Apa man tayo sabon niya para pagkaligo, kato na lang gamita. Di pa ka, ana, humot kayong linabhanin mo. Ay, ayo mahilis na. Wala tayo sabon para pagkaligo. Kita ni Hinoy manimaho, ani. Oo, sabon. Bitaw sab, no? Ay, sige lang. Mangutang ta. Asam ka mangutang? Ako ray bahala. Adto ko mangutang silang Petra. Maayo to kay ipu ka itong Baydino. Makadungog lang tos nga ni Baydino. Sugot na yun to. Bisag pala pa yung tangon. Ay, ayun lang na yun. Basig, masuko na niya hinoon sa Manidino. Ay, di lagi masuko. Nga ko daw masuko man nga. Para man na sa imong bulingon. Kay manlaba ka. Unya, apel kud kang dino. Nga mga bulingon sab. Ang man sa kang imo ramang bulingon mo imong labhan. Apelo sa gyud nimo ang kang manoy nimo dino. Bulingon sa alabhan sa nimo apel, dili ba? Oh. Di lusot na yun to. Ha? Sige na, mangutang ta. Sige lang, ako ray bahala. Kautang lang kita. Wata ko, ha? Wait for me, Argentina. Unsa? Pagka-cater. Abi ko bag, dili ka mo pakita, Ronda. Oh, mahimo ba na? Posible. Kay busy man kaayo ka. Kaya nasamang ko ni mo dito sa inyo. May problema ba, Dino? Sheila, hinawat nga mo sabot ka sa kong sitwasyon. Gisabot na naman ka. Ako lang ang wani mo sabta. Sheila. Dong Jerry. Unsa naman, Lito Chloe? Nakautang gyud ka? Ako pa. Di ana. Dero. Uy! Dagana ko na Noy. Maikog man sa taog sabon reto utangon. Giapilan lang sa dakong noodles. Ingon man pansit canton. May na lang ni in case of emergency ba? Unsay in case of emergency ba? Emergency ba? Gusto mo nun yata. Nyawa tayo mahagdaw. Di maggamit na yun nato ni. Para pawas ko to. Ito, Chloe. Nahibaw ka ba, Noy? Masuko gid anis Manudino kay hibaw ka. Kontra kay na niyang utang. Di na siya gusto utang. Mangulatar ba gina siya nito, Chloe? Patay! Huwa man ka magsulti. Unsa na nimo? Ako lang ni uli, oy. Magkulutahan niya ko itong Baydino. Unya, dawaton pagana kung imo nang iuli. Saan man din ako? Sayon. Lutuan lang na. Unyas, Manudino ni mo dong. Kabala ka. Ako rin bahala niya. Tinoo dong? Lagi, ako rin bahala ang musulti niya. Nga ikaw may nangutang, ani. Unya, iyangan, imong gida. Patay ko na dong. Sige lang. Ikaw raman sad. Cater. Agoy, nag-inom naman sa ni Sir Arnolfo. Dako gyud tingalan ning pilde da kay murag dugay makaing naka-move on. Uy, may nanawag niya. Hello. Yes. Okay lang. Ako lang natubuan. Okay. Maybe mga next Sunday. Isyuhan talang kagdaan og chike, ha, okay? Uy. Chike na lang. Chike ko, no? Mga 200,000. Okay. Sige, okay. Okay, bye. Wala. Hisgot naman siyang chike.
Ay, wa na. Utang na sad ni, utang na sad. Hingil ngiga gid ning mga dato Ipanguran ng mga poong mga 200,000, mga 1,000. Ako og naay maningil nako bisag 1,000 na. Mura na kong mabuang. Pero sila, angil ngiga. Daghan gid ang kwarta ni nila Pero hibuong lang ko. Duha naman kabuan wa ko'y sweldo. Maayo pa kahani. Bida no, hisgot lang 1,000. Ako rin ako sweldo. Di palang tungod ni Inday Sheila sa kubong gamot ang nilapita. Pero maluoy sa kung Inday Sheila gud Saong ako go'y nagbatuto gud anan niya sukat pas gamay pa siyang bata. Siba! Ay! Ano na gitawag na ko. Makaihit yung ko. Siba! Ay! Ito na lagi. Maiging malataning Sir Arnulfo. Sir! Kadugay ba ni Ma'am Dool kung tawgon, ha? Kanang tawag sir, dugay gid na sir kay Usa? tawgon pagod, di ba sir? Kana bitaw magpa-deliver kag Chicken Joy sir niya, maabot pagod na dayon sir. Bisan og iras delivery pa sir, ready gid na madali. Akalit, sir. Kaya kadaghan pa ni sulti niya. Usa lang kasulti na ko, taas na kay kagtubag. Ay, humayo na lang na sir kay sawa gyud ito bag. Hoy, paminaw. Sir. Mulakaw ko. Mulakaw sad ka sir? Kaganinas, Ma'am Sheila, ningon nga mulakaw sa ako. Nya karon ikaw nasad. Naunsa man mo, sige mamong lakaw. Ako kadungog ba munakong mulakaw ko? Wa! Unya, unsa may problema nimo, ana? Wa, good sir. Hanggaw ba yas naong nimo? Hoy, sir. ablihi itong gate. Ay, mugawas na ko. Sige na. Ingon kay mulakaw. Unya magsakay malagi di siya gauto. Wah, pagkakidart. Kalaan, way lame. Dino, Di ko gusto nga may bawas siya sa itong relasyon. Tungod kay may akong ipasabot niya. Nga naning kamot ko para niya. wa ko makasabot kun unsa ning klase sa relasyon ang akong gisudlan. Nga no? Wa man ako'y nakitang sayop sa atong relasyon. Ulitaw ka, daga ko. Pero nganong ato pa may itago ning maong relasyon? Tungod kay di ko gusto nga mahugno siya. Ug mapakyas ko sa kong pagpaningkamot. Nga diin mo ay akong gisaad sa namatay kong mga ginikanan. Nga dili ko gyud pasagdan ang akong manghod. Pero ngano man, dili ba ni mahimo nga tabangan mo siya samtang may gikarelasyon ka? Sila, huwag ka lang magkasabot. Nakasabot ko dino. Ang wa ko lang isabti. Ngano misud ka pa man aning butanga? Wa ka na lang unta musuod pa aning mga butanga. May concentrate ka na lang unta sa pag-atiman sa imong manghod. Nga kun buto na hunaon, dako na gud na siya. Dili na mistil nga bibihon mo pa siya. Sheila. Ayaw. Ay, salamat kay mitingog. Sir. Ayaw ba? Akong kamot, imong giludhan. Ay, unsang sagudi ay ni. Ay, kakidort. Salamat ha. Giluwas nimo akong kinabuhi. Wa na'y problema. Bisan kinsa naman tingali kung tuyo gini mong mutabang. Dili na kinahanglan nga mangita ka pagbawas o unsa. Ang importante nga nakatabang kasi mong isig tao. Hinaut nga dili ni mo ay katapusan na ito para kita. Aw, makita pa kita. Kung dili ta mga buta. Sige na. Basig may klase ka pa. Malate ka na. Sige, Shell. Aris ako. Og salamat sa snacks, ha? Ako'y angay magpasalamat ni mo, uy. Sige na. Bye. Bye. Wa ko makasabot. Muragaan siya sa akong dukan. Ang iyang panakoy, muraga. Ambot. Wa ko makasabot. Siya si Jerry. Nalimutan ko pangutan kung asa ang ilada. Ang akong cellphone. Siyan sud kanina rawak.
Hello? Hello. Oh, Kumusta naman, Don Arnulfo? Bilapas naman sa adlaw nga imong gisaad. Don Mariano, pasensya ka na. Wa pa masod ang akong kwarta sa bangko. Akong gi-follow up ka ganina. Wa naman tigali ko'y labot pa niyana. Yes, pero gisultihan talang ka. Basig magdurda ka ba nga dili ko makabayad niya ng kantidara. Actually, ang buyer sa akong yuta katong dito sa Bohol, 5 manguto ka ektarya. Na-close deal na to, pero mihangyo man ang buyer nga sa sunod pa siya makahatag sa katunga. Mao nga... Kakaraan na nag-style na, oy. Daan na biyatang nagsabot na dili ko gusto mga imunan na. Nangutang ka na kong dakong kantidad, wa tagong ka lisod-lisura. Nga karon, mubayad ka, murag lisod-lisod man mo. Kining Don Mariano, please, sabtang lang una ko. Dili ko mudagan, ana, oy. Sagdi lang kay kung di pa yun mubayad ang buyer sa akong yuta, pangitaan ko nigbayar kining akong sakinan o ang akong bae. Basta, mabayaran talang ka. Okay. Ikapila na gani din mong hangyo. Nga mupas lang una gas bayan. Ikatulo ba di? Dili, kaduha pa, oy, Don Mariano. Duha pa di. Okay. Sige. Tagag lang chance. Taas pa kayo kung pailo, Don Arnulfo. Ayaw lang yung paabuta nga maupos ang mong pailo. Kaya wag ka pa makahibaw kung unsa ko kung maupos ng pailo. Sige, bye. Unsaon man ako, ani. Asa man ko ani gibayad? Ay, naunsa man ni si Sir Arnulfo. Sige, daman lang ni ginuktok. Doon nagitingali ni dako kayong problema na. Ay, pastilan no. Kinira bang problema kung imong pasagdan? Magkabuang! Hehe. Giyon sa to na ako pagsulti. Ako may nabuang ani. Ay, makabuang yun din ni. Kining problema. Ay, hangtod ikaw na lang mabuang kung pasagdan ni mo. Ay, himuot man ko na ako. Pero kinisiya ba? Kinisiya, no? Wa pa ba ka ni siya mabuang? Ay, duha na me. Ay, pagka-kidort. Nang lori bitingal siya na ako. Wala siya mo pakita. Wala siya mo paramdam. Naibaw kung mahal ko ni mo, Sheila. Ug mahal tasad ka. Pero kung dili ka mo sabot sa kong sitwasyon, wa ko'y mahimo. Di ko mapugong nimo kung sa may mong desisyon. Pinsa magkaroon. Ikaw? Manoy? Ganun karoon ka lang. Naglakaw sad ka? Manoy, nagtigo man ko mao nga... Gisupak ni mo nga kung gusto. Manoy? Naningkamot ko nga makakwarta ko. Nga makahatag ko sa imong insaktong baon. Insaktong pamliti. Bahalag walay may bilin ako basta ikaw sakto lang as baon. Pero walay mo gamita. Manoy? Di ko gusto may ubos ni mo dong. Sa palihog. Tumana lang taon kung unsa may akong gusto para nimo. Di ka na dili na para ako, kung dili para imo ka na. Para sa mong kayuhan. Pasailuan ko, Manoy. Di ko gusto nga doon may tabo nimo. Sige, ayan na nikus ba? Ayan na nikus ba? Hinaot nga last na nimo buhaton. Ug di na nimo usbon. Oo, Manoy. Sige na, dali, ngaw na ta. Wa pa di ka mukaon, Manoy. Wa pa, gipabot ka. Dali na. Kumusta naman ang pag-eskwela? Okay na, Manoy. Paningkamot lagi sa mong pag-eskwela dong. Kaya ako maningkamot po ko para sa imong mga kinanglanon.
Isulti lang ako kung sa mo mga kinalanon nimo. Ay kawas pagsulti nako. Kaya nimong kalampusan, ako sang kalampusan. Manoy. Sige na, tiwas sa kaon. Napay ka sudan, no? Si Noy Tokloy di ay, Manoy. Manatong kaon? Balkansi ka to. Manatong kaon. Ay, wapa tayo, Noy! Oh, nalagay diha. Ganinar ka diha, Noy Tokloy? Ganiya lagi taon. Nagawa kong kaugon ko ninyo. Ay, lain sige, muna ko yung kaon diha. Abi pa lang, wak ko'y batasan. Lagdrama-drama diha, Tukloy. Dali na nga rin. Dali na. Sabi na kong manakagkaon. Dali na. Ay, salamat taon. Gidungog yun ang akong pray. Asam to si Manoy Dino, Noy Tokloy? Aw, kanto. Mangita tong rakit. Ha? Rakit ba, rakit. Kana bang pangwartahan ba? Ay, bisag unsam lang tayo sudlan, anak. Kanto kay, gabi naman. Aw, siguro, mamaligya tog balot. Balot? Oo, God. Mamaligya in taon tog balot ng gabi eh. O niya, madlaw. Kung dili na mag-drive o habal-habal, aw, mamaligya nag DVD, CD. O kung dili siya taangkat, aw, mamaligya pa tayo ng tempura. O di ba? Fishball. Ay, bisa kung sa lagi sudan ng dungdino, basta makakwarta lang. Biliban ako ng imong maguwang dong. Kugihan kayo. Buutan kina. Nga, kugihan pa. Sus. Surtihan ni mo nga mo'y nakamaguwang. Anong dino? Mo na nga ikaw, pagtarong kita na ng imong pag-eskwela. Ayaw good. Pag-apil-apil ng mga adik-adik. Mo intir ng shabu-shabu. Kay wadyog kay makuhang kayuhan na. Oh. Tinood na, Noy Tokloy. Kana. Naluoy bitaw kong Manoy Dino. Manong ako ginang bawsan siya, Noy Tokloy. Kung makagraduate ko pohon, kana akong diploma, Noy. Ako ginang itagana para kang Manoy Dino. Kaya mo na ibugtong kong bayad sa iyong pagpaningkamot. Mga kahagok. Ug labaw sa tanan. Sa pag-atiman niya nako. Huwag itaw na siya magminyo. Ug matod pa niya nako. Dili siya magminyo kung dili ko makagraduate sa akong kurso nga criminology. Para niya, Noy. Kana! Tubliban ako. Kana, gidong. Ayaw yung pakyasa ang pangandoy sa maguwang. Kay siya naning kamot mod nga dili ka niya mapakyas nga makagraduar ka. Munang, grabe kayang paningkamot, oy. Kayo rib, kayo dito, basta ka tinayuray lagi. Pagtakidot! Siguruhan ninyo nga malawgan na to ang atong mga binuhi. Mga tao nga na sa itong payroll. Pero watay problema sa itong operation. Problema. Ay, boss. Dali mong tabot. Ay, ipasugat mo sa airport. Ang imong pinagang anak. Niya na si Billy. Uy. Ang maldito kong anak. Hello, Daddy. Billy, iho! Uy, ang pinangga kong anak, maldito. Dad! Kumusta ang bakasyon mo sa gawa sa nasod? Kumusta naman ang imong laglag? Puol. Gipulan ko, Dad. Gusto ko nga anin lang ko sa Pilipinas. Ay, pastilan, kini mo bata ka. Sige, ikaw ang bahala. Yaya? Ay, uy, day sila. Si Daddy? Anak, ganihara na siyang kwarto, day. Uy, murag, wa naman ay gawas-gawas, day. Ha? Sa'yo man na siya na uli. Unya, abi ni mo, day. Murag tanaw na ko ang daddy ni mo. Murag problemado kaayo. Nga naman. Pag uli, ana, nakainom man na. Nya, pag abot, nag-inom na pod. Unsa man day problema niya, Yaya? Aw, kanay noon. Wa na ko mahibawa na. Mutan alang day, kay abi ni mo. Nagtuudag yung ko. Doon na yun na dakong problema. Unsa man ka? Pagabot, Mas Billy! Pagabot, Mas Billy! Nagkakapon, Ayaw kanya ululuhi. Mga sip-sip kikay mo na.
Billy, iho. Yes, Dad. Mula ka. Ikaw na'y bahala si mong kaugalingon, ha? Ayaw ninyo pasagde ang akong anak. Manubag mo kung may dautang mahitabo sa kong Away anak. problema, sir. Bilangga kaya na boss Pili, oy. Sige, mulakaw na ko. Kung musuroy ka, pagpili lang ng mga sakyanan na tunihan, ay dagan. Okay, Dad. Okay. Tingnan mo, Gino. Boss, say plano naman, boss. Patay lakaw ron, boss. Nga ko itong wa. Lamingon ko ninyo nga ni. Wa mo niya mabuang. Sige. Tiwason tanin ko sa kabutilya. Ato tapat tiwas og inom sa gawas. Gusto ko mo tilaw ron og Pinay. Lugar ko wat na pagkatinaw Pinay na. Tiwason tanin inom ako sa kabutilya. Manoy, basin madugay ko uli Manoy kay may research ko kadiyot sa library. Oh, sige, dong. Pero ayaw ko paggabi, ha? Kung mahimo, tawagi ko sa cellphone para masugat ka. Ha? Ay, ayaw lang Manoy, oy. Kalagod ka balakan ako, good? Mao. Mao bitaw na bay din no. Mauwaw na pulas dong Jerry nga imong kuhaon sa eskwelahan nga dako na kay na. Dong. Noy, nagsabot ko si mong gibati. Naibaw ko, unsa ko na imo kapinangga. Sige. Basta kay ayaw lang kay pagdugay, ha? At nindo tag ninyong duha, eh. Lupig pa man ninyo yung manag-uyab. Tukloy, ikaw na yung bahala din sa bahay, ha? Way problema, bay din no. Unsa may gusto niyong kaunon para sa paniyod to? Magluto na lagi mo, kay si Jerry ato na sa eskwelahan mo kaon. Ako, ato lang sa gawas. Mga ikaw na lang mahibilin din, eh. Ikaw na lang luto diha. Napa may sobras paniyod to tingali. Kanalay suwa. Maoray gihapon. Recap din ang atong sudan. Si recap. Recap ba? Sumpay sa pamahaw. Hanggang ko ko. Mailan na kay napay sobras pamahaw. Mailan na kay suwa. Sige, dong, amping. Isa ay lang lagi pagapil-apilan ng mga tinunto diha, ha. Di ko gusto nga mo apil-apil ka ng bisyos drugas. Kontra kin anak ko. Kasabot ka. Oh, Manoy. Sige, lingkod. Lingkod mo. Pag-order mo, beer. Hey, waiter! Dali. Waiter! Inyo ko. Kumuli na. At di man namin dire kay kawa na mo ang anak sa tagiyan. Aniya si Boss Billy. Oh, anak na siya sir. Oo. Wala ka tugtog ko, boss. Oo. Hindi tagay nagbabae dire. Karang guwapa, ha? Ayaw ng bugason. Ay, di ba, sir? Dire niyo, sir. Beer mo, ha? Aniya kang Boss Billy. Hat di mi dire usa ka butilya nga black label, ha? Okay. Yes. Diba? Ato si Sergio ko. Kau ba niyang anak sa tagiya? Tutos gawas pa. Tabo tadi ay. Kaya tiro ko. Oh, ha? Taan na di ang anak ni Sir Arnolfo nga doon sa gawan. Ikaw yun. Kaya may pabato din eh. Kaya di man na to. Okay, no problem. O sa may ilang order? Hi, Sir Choco. Niyara inyong order, sir. Uy, ikaw din ko pa. Boss Billy, hila mo siya. Mauna siya star din sa bar. Si Gemma. Gemma, si Boss Billy. Hi, Sir Billy. Gwapo man di kayo anak sa Sir Arnolfo. Wapa ka, ha? Dali. Lingaw ako nga rin. Kamu dia. Inom mo. Dali ka, Dibi. Sir, oy. Manglayog man gayon ka princess, sir. Pinsya ka na, ha? Sir, oy. Lumian mo lips, sir, oy. Oh! Mangu, ano ba dyan? Okay ka, ha? Waman siya. Magkita pa magkakita ko sa niya. Hoy! Muuli na ka? Susula. Dali, sakay nga rin. Ihatod ka.
Ha? Abi na kog dili ta magkita ronda. Naghuwat di ka na ko? Oh, wa man. Misuway lang kog agi dinhi. Gikan pa man gud ko small. Asa man ang inyo kay ihatod ti ka? Iyaw lang, uy. Iyaw lang ko ihatod tungod yun sa amo. Masuko niya nga akong manoy. Nga akong pananghid ba niya nga igor ako mag-research sa library. Mao ba? O lagi? Sige lang. Susunod di kayo na lang. Manuroy niya ta. Kana kun okay ra nimo. Oh, okay naman. Manangit lang kong daan sa akong manoy. Hadlok gyud kasi mong manoy no? Dili man. Dako lang yun ang akong pagtahod niya. Mga onon sa ta. Ha? Preview. Chloe, wa man gapos Jerry. Wa pa man bay. Pero, nananghid ba ka to nimo? Mag-research lagi kuno siya sa library. Pero ako mong tungging lang nga dili kay magpagabi eh. Ay, tawgi sa simong cellphone bay. Di lagi makontak. Na! Mao na ron. Sa may kapuslanan ng cellphone nga, di mo makontak. Asam ka ni bata, awi. Gisupak na sa niya nga gibao niya. Iyan na sa gisupak. Bay di no. road is long. Magkatruki sa sakaha ang duha ka managsuon. Kay galaan, mga suki na kahanginan ayo sa pa sa pagpaminaw, uban pa mga sumpay na itong sugilanon. Managlahing tala. Nagsuwat og karito Ray Arellano, Spinner Jewel Bense, recording editor, Randy Tayad, soundman Ricky Garing, talit sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 1 sa Managlahing Dala, no? Nindot yung damaha kay action. Trailer, no? The action, no? Nya, kuan. Nalay mga kulang nga episode tani. Pero, sige lang kay panikamutan, mahuman na ito nag-upload, no? Nya, si Lingel Habmans. Hello, Sir Idol. Thank you kayo nga nanapod pag-o, sir. With diha ka sign of prayer og upat ka heart, no? Salamat Lingel Habman. Og si Badiday, wow na pud bag-o, mao ni ako ganahan dili horror sa tinuod lang lods, dili ko ilig anang horror kay mahadlo ko kay madamguhan ako, mao dili good ko ganahan. With emojing nagkatawa, no? Kaningot ang agtang. Ito, no? Kapoy minog horror mga kalisteners. Mao na ini, mao na gini problema ha gid. Uning hunong, oh. Mo ginin makalabad sa ulo. Sige langas ang screen. Kahit ba kay pungan. Yan, makontrol kay kung sa pungan ba. Gini. Makahurot na og time haraman to dapit. Salamat ni Badiday na mga patoy-toy shout out na miss na jud nako maghag og mga papi. Do lovers din si Badiday, no. So kalingaw bitaw ni mga papi, no. Ang badlungon na pud usahay kay magsigig bugno. Pero makalingaw, no. Makalingaw, makawala og kalaay, no. Makarelate ani ang mga dog lover, no. Papi lover. Og asa raman to wala ni balhin na. Dala. Si Florita Cabo Verde, hello sir, thank you. Another drama na pod. Shout out sa kong mga kauban niya, propagator sa Lapanday Foods Corporation. With upat ka heart, no? Salamat Florita Cabo Verde, no? Shout out sa imong mga kauban dahil sa propagator sa Lapanday Foods Corporation. No? Og si Ma'am Life Journey, no? Galangas sakit ang mata eh. Sakit ang mata ni mag purap-purap ang screen eh.
Sinsya kay mga kalisunod, no? Ka, sakit sa mata ning screen ba nga siglangas? Ha? Kita na ko ninyo. Sama po lang suga ba? Mo, mo, sama ang suga diri, sama po diri. Maglangas pa gid. Nawa, inuon asa man ko eh. Di na lang ta magbasag comment kalisunod, kapuya ning cellphone na eh. Dira-dira sa Ma'am Life Journey, no? I love this new comedy drama, Kent. Daghang salamat. Win man nimo ipadayon ang Happy Ducky Duck, Kent. Hope imo pod ipadayon. Ang pohon, ma'am, no? Ma'am Life Journey, no? Nakakong ta nga mahuman atong salida sa Happy Ducky Duck, no? Kay mauro gito lang giagad nga kung mahuman to ilang salida, upload tag tiwas, no? Kay gihangyo mo ta sa writer ani na stop sa pwede ra gud ta to og ipadayon kung okay pa sa writer, no? Nahangyo man gud si Sir Emmanuel Nadila Sakol, no? Ang writer sa Happy Ducky Duck. Ano na nga ito lang irespeto ang iyang hangyo, no? Kay iyahar ba ning sinulat ning dramahan, no? Kining Happy Ducky Duck. Pohon Ma'am Life Journey, no? Salamat kay Ma'am Life Journey, no? With duha ka heart na yung comment ni Ma'am Life Journey, no? Una po'y itik, ano, no? Happy Ducky Duck, day. Salamat kay Ma'am Life Journey, no? Sa pagpaabot, aning Happy Ducky Duck, sa pagpaminaw sa itong mga drama, no? Salamat, Ma'am Life Journey. Ang sila si Do, thank you sa pag-upload og mga drama with heart. Sa payan la si Do, no? O si Jenny Oliverio, nalingaw kay ko sa drama. Salamat kayo ha sa pag-download. Indot di kay naanay sa bag-o. Maghuwat ako ko sa next episode. Salamat Jenny Oliverio. Si Carmela Binaraw, salamat kay Lods. Kay naanap po bag-o. Ka-joker jud. Uy, ha ha ha. Ito lo ka heart, no? Salamat Carmela Binaraw. Si Diana Susida. Thank you, John. Maayo ni kay dili heavy drama with tulok ka heart. Makalingaw ng dramahan, no? Si Agaton. Annalyn Samson, no? Murag lingaw ni idol, emoji kakataw pa, no? Lima kabuk ang galuhag mata. Si Amis Channel ay salamat na ibag-o. Sa paya, no? Si Ibancho, bag-o na po ni Boss John with heart. Ang limbo, Boss John, ayaw kalimte kay naghinapos na ito with unang kahar. No? Salamat kayo, Edwin Pancho, no? Lagi ang limbo ato itong trabaho, no? Kumanani. Puli-pulihon na ginato ni. Apit na mabutan naman. Kini yung takong plano nga ipuli. Dugay pa maglimbo na pa may one isang semana pa siguro paabutan. Pasiuna lang na to ni ma'am niya kung ipuli sa limbo. Kaya ipuli sa may buntag pang maabot kay katumang si Agaton, no? Ini puli na ko ni sa limbo, action drama. Kunam tayo makutlo ani nga bag-o kay naunhan naman ta, di ari na tasdaan. Palag na ikulang ba. Ang si kalangas na pong screen, agoy. Si Amis Channel first episode pa kanindot na with tulok ka heart niya. Idol, gimingaw na kuha ni Ducky Duck with emoji nga nagkatawa, no? Makalingaw na itong balikon pohon. Kung mahuman ang salida, no? Amis Channel. Cindy Bautista, salamat sa bagong drama dol na nasa ko'y makalingaw na paminawon. God bless you always with ang lupad na heart o sign of prayer og heart, no? Nga nagsidlak na heart. Tagduha ka heart nga ng lupad. Naging yung cellphone na ikot makalabad sa kay siglangas. Salamat Cindy Bautista, no? Sa imuhang pagpaminaw, no? Salamat sa bagong drama idol na nasa ko'y pamakalingaw na paminaw. God bless you always. Salamat po nimo Cindy Bautista, no? With work heart ng lupad, no? Na isa na prayer o heart. O si Iban Chubos dyan, indot siguro Agaton o bayot
Ang limbo ay kulimti kay nakanindot na wud tulo ka no. Mao lagi. Itong isunod puhon. Sinugma siguro kuan. Sa Pantas Vlog, salamat idol sa inyo drama na nasa Milain Paminawon drama. Shout out idol sa akong mama Nining ug akong mga igsuon Alma, Wina, Mira ug Kuya Alex. Shout out all sa taga Bito, Barili, Cebu. Nga akong asawa si Brincel sa Panta. Shout out by Amping sa trabaho. Awid 5 ka heart no. Salamat nimo sa Pantas Vlog no. Sa imong kanunay pagsunod ug paminaw no. O balik ko na to. Shout out sa imong igsuon nga si Alma, si Wina, Mira ug Kuya Alex. Og sa tanang taga Bito, Barili, Cebu nga si imong asawa ni si Brincel sa Panta. No? Salamat kayo sa Pantas Vlog sa inyong pagpaminaw. Si Rakan Scans. Pag-download idol og drama nga comedy. Mao na ni. Siagat mao mong siagaton ang bait ng matong comedy to. Kini action drama ni pero may comedy pud panagsa. Kaya mas tukloy. Good to look heart. Salamat Rakans no. Yeah, si Jen Ruiz, hahaha, may mood ko ning drama idol. Salamat kayo Jud nalingaw ko. Emoji nga katawagin no, lingaw gid. Emoji pud nga nag heart og tulo ka heart og emoji nga nag heart ang mata og with heart nga puti og sign of prayer tulo ka po. Salamat Jen Ruiz. Si Jocelyn Infante Lord, salamat nindot ni kay makawa ka haha. Makawa sila kalain ni. Tulo ka heart no. Salamat Jocelyn Infante no. Nya si Romana Bitwala. Wow, new stress reliever. Thank you, Lord. Sa payan, Romana Bitwala, no? Ug si Tanisha Valiente, paki-emoji kakatawa nga ng lupa ng luha, no? Birthday yung katawa. Salamat kayo, no? Nalingaw gini si Tanisha Valiente, no? Ug si Amor Mio ka rin, tulo ka heart, no? Salamat. Si Nimalos Beans. Asara to. Nimalos Beans. Wow, nice idol. Makalingaw kayo imong mga drama. Nice idol. Amping firmly God bless with sign of prayer, no? O tulo ka likes. Salamat kayo ni Malos Beans. Ug si Lydia Palanca. Dul asa na ang episode 7. Uy, nindot na kayo kay mapriso na dun si Bibot. Excited na me watching you from Holland. Sagdi na sila, uy, away ayo ang inatay na happy dakidak. Sagdi na sila nga baga ng nawong sila tiwas sa idol. Kung may maminaw nila, ipadayon dol. Salamat kayo. Bisag kapoy may haha. Paminaw jud mi. Dul hapit na Pasko. Sagdi na dul. Ayaw palabi kagulan ng hinampak. Gaya-gayaga na mangilog. Asa na happy? Ay, salamat Lydia Palanca no. Ato lagi ni balik ay sumpayan to ni pohon lagi mauman ang salida no. Karon kay bagyo-bagyo man murag badugay jud ang pag-shooting ani yung drama ani salida ano kay sige sug hangin ulan bagyo. Wala na sige lang basig mga sunod tuig ni masumpayan. Kini silang laing drama tong paminawon para malingaw mo. Si Nelson Madayag, asa na ang sumpay ani idol? Malagi. Puhon ang sumpay sa happy dakidak kay Jangyo manguta sa writers ani nga ato sang i-snap no? Kay kung wa pa, agbay ra ni nahuman kay naka-proceed na gutig lang yung mga drama. No? Jangyo lagi ta mo na nga ang sinabtanay lang mga listeners no. Ginaut ko sa inyong pagsabot. No? Si Angelica Biramin, wow na nasad ko'y bago paminawon, murag nindot nida. Salamat idol, with emoji nga nagpahiyo mga namula. Salamat Angelica Biramin, no? Si Lablin Pintuyan, kanay sa drama dol, with duha ka heart, no? Salamat Lablin Pintuyan. Si Chay Chia, makalingaw kayo nga drama, Lods, magsigir kung katawa, labi na sa kabuangan ng inahan ni Duro. God bless, Lods, ug amping sa kanunay. Tulo ka emoji nga nagkatawa ng lupa ng luha no with tulo ka heart. Basta ko lingaw ko yung drama si ko katawa. Kaya mag-edit ko ba? Katawa ko si ko katawa kaya makatawa ko mga siaw kay ba. Makalingaw jud tinuod mga listeners. Kining si agaton ang bayot nga maton nga drama. Iyay nawa man asa naman to, balhin man.
Nawa man ka listeners ang itong gibasa. Pastilan, asa na to? Dara. Si amo to, salamat sa Chia, no? Si Charlene Pacana, makalingaw kayo sila ang drama. Salamat kayo sa pag-upload. Diba? Isa pa yan, Charlene Pacana, no? Si Pancho Parto na ni Boss Jan, nindot ba ya? Kay komedi kayo, boss, with Loka Heart. Salamat Impancho, no? Si Renato Tapingan with Loka Heart, no? Salamat Renato Tapingan. Jessica Laganas, ganda idol, the best ka talaga. Hindi nakakabitin ang upload drama things with heart. No? Salamat kayo na Jessica Laganas. Si Jen Ruiz, yay, ni Ana pod ni drama nga makalingaw. Salamat kay idol, God bless. Tulo kay emoji nga nagpahiyo mga nag-heart, no? Yeah. May heart, pula o puti, no? Ang blue. Salamat, Jen Ruiz. Nice kay view ni Mudol. Nice kay ang view ni Mudol. Idol, daghana sa saging emoji, tulo ka bukang nagpahiyo mga nag-heart. Salamat, Jen Ruiz, no? Na-enjoy bitamig susuro itong kasagingan view sa Nabangga. Usa lang kaadlaw mi didto mo nang murag nalinggaw ta to, no? Pero sama nga paspas man ang panahon diya. Hinay po dito kuan mga kalisanas, hinay dito inte. Di magsilbi mo nang balik na yun. Mas arang-arang diri kay makalaag og mga duolog mall kay makusog man maka-connect ba. Dito hinay ba dito sa Nabangga, hinay kayo ang inte. Hasta Globe. Ang dito may kusog dito. Nga, si Kit P. Garcia ay yung hapon loads, magkalingaw ni maning drama ha. Salamat sa kanay pag-upload og mga drama loads. Salamat po nimo. Kit P. Garcia, no? With emoji nga nakatawag ipaningot. Salamat Kit P. Garcia sa kanay pagsunod og paminaw. Badiday makamiss good ang bukid loads. Lami pagod kaayo ang palibot. Presko pagod ang hangin. Tinuod na badiday, no? Nindot ang mga view sa maka stress relief sa tawag na stress relief gaan imong paminaw ba sa mo para makita kang mga tanom, no? Mga nice view ba. Jared Team Buligi, ilang beses ko na inabangan ang part 7 sa Happy Ducky Duck mo. Sinsa yun kayo, no? Kay di pa kita kasumpay lagi ani. Sa man kay gihangyo mo ko sa writers. Nya si Badiday nice gid kayo ang drama loads, good job makawala jud sa kalaay diri sa abroad. Nice kayo ang view loads, madumdum good pus among bukid. Mao gyud Badiday, no? Nindot dito na yung view sa bukid, no? Gaan kayo sa paminaw ba? Si Miriam Rostria, may muot man sa taning dramaha. Uy, hahaha. Salamat kay Boss Jan. Iyay nawa man. Sa una ni paghuman ni kalakiyan eh. Taas sa ba ni mga comment ani magbalin-balhin pag yun. Uy. Miriam Rostria, may muot man sa taning dramaha. Uy, hahaha. Salamat kay Boss Jan. God bless you as always with heart. Salamat kay Miriam Rostria, no? Medyo nalipong kung sugod na yung cellphone yung siglangas kalisiners, no? Grabe gini makalabad sa ulo sa mot. Salamat kay Ma'am Marian Lustriano. Sa ako na napasensya kaya nga maputol-putol akong pagbasa kaya magbalhin-balhin. Si Jean Love Amat makalingaw nga drama sa dyan. Salamat sa sumpay with tulo ka heart, no? Salamat kay Jean Love Amat, no? Nagabalhin-balhin sa grabe. Muni makalangan sa vlog ni magbalhin-balhin lagi jahan mga kasinas. Kinakapuyan. Naikog sa kung di na ko basahon yung comment man inyo nang giaguan ba. Ako lang din yung basahon. O lagi po makaugtas makaugtas ni screen ani. Sige nagbalhin uya ha. Nangasaon na ni. Nawa naman asa na ko dapit ato. Mukalma, mukalma.
Ano to? Jean Love Amat. Kalingaw nga drama sir Jan. Salamat sa sumpay with Lockhart. Salamat yan. No? Jean Love Amat. Si nindot pila Sir Way murag bukid na mo. Magid. No? Kadalin Samson wow nindot diha idol. Uy balay man na sa sa nuno. Kuno idol sayang wala. Sayang wala nakuha ang kukok. Salamat sa sumpay. God bless you. Always ni my idol. Ito Lockhart. Salamat kay Ma'am Annalyn Samson. No? Unya naman to si Jenny Loberio ni Duta sa Dinha oy gimingaw na ko sa probinsya taga Cebu man ko pero naa ko sa Manila. Barang araw mananom ya ko nalingaw kayo ko sa drama oy while naglalaba ko. Salamat kay Jenny Oliverio nalingaw jud kas drama ni samtang nang laba. Si Aisa Alcosaybe nuno sa punso man daw na admin matud sa katigulangan. Salamat sa sumpay makatawa ko ako raw sa inig magluto na ko niya na abayay CCTV sa kusina makita doy ko sa ko amo ani bahala na amping diha kay basin tungawan ka pwede mo sing nakatawa no? Katawa di jud malikayan makatawa kay ikaw raw sa o dahil siya gaton ang bayot ni maton yan daghan kay mga siaw no at sabi na si Imyat og si Papa ni agaton nga jokers kayo ni silang duha. Vibes kay ba? Unya si Ma'am Grace Blanca Flor, sir, salamat mo tanan lang kung sir kinsa ning artista nagdala sa karakter ni Agaton dili makaana. Lingaw kay ko niya with emoji nagkatawa no. Ang kini si Agaton mo ni si Ray Arellano no. Ngayon kay mo acting ni si Ray Arellano no. Kaya niya mag-inacting og binayot ba? Nga no di po siya mailhan ba nga siya kay kasagaran ba kay mga action drama. No? Kining drama karon o nga managlaing dalan. Mao man ni siya ang yung mao man ni siya ang dalan ni Agaton. Pero aning drama bagti kay ni siya kay siya man ang si Aguila no. So mao na siya no, Ma'am Grace Blanca Pro, siya na si Ray Arellano, ang artista nga nagdala ni Agaton. Nya si sa Pantas Vlogs, thanks idol sa sumpay with walo ka heart. Salamat kayo sa Pantas Vlog. Siyempre Greg TV, yung Dilamente. First idol from yung Dilamente. Salamat no, yung Dilamente. Sa imong ikaw dyan nakaunag comment no. J. Mark Solis, asa na ang katapusan sa Happy Ducky Duck Lodge? Sinsya gud kay di pag ita kabuot ani gas ato masumpayan ni kay pamamag salida nya gi-reply ni Kit P. Garcia hulat ng kabay kay wala pa maman ang sa ipasalida sa tagya sa drama no. Salamat Kit P. Garcia no. Sa imong pag-reply ani nag-comment no. Mary Ombrero, salamat sir sa makalingaw nga drama. Way sa payan Mary Ombrero with Tulo ka Heart. Kamay na lang gid ni Amis Channel ye. Salamat kay admin. Paborito na pud ni nako paminawon makalingaw kayo with Tulo ka Heart. Salamat kay no. Amis Channel. Si Luz Bis Agoy gimingaw na lang ko sa amo kanay sa lugar Bugnaw gyud. Anyway, good morning idol. Salamat sa inyong drama. Makalingaw gid amping kanon idol with emoji nakatawa. Salamat kay Luz Bis no. Jim Ruiz Minaminaw gikan sa Riyadh, Saudi Arabia kanindot sa tubig libre ra jud. With heart, sign of prayer og emoji nga nag-heart ang mata. Salamat kay Jean Ruiz no. Nya si Agoy galangas. Galangas na po screen. Lorime Victorasyon. Hi sir, salamat kayo sa imong i-upload nga may buntag pa kang moabot nindot kayo nga drama worth it kayo nga hulaton ang mga bagong uploads. Kay daghan kayo pagtulunan nga makakatuon jud ta. Labi na ang pagpasaylo sa mga tao nga nakapasakit sa tuwa. Followers pud minimo sir kuy sa akong mama. Pero dili lang jud mitig comment. Amping ka sir, ingatan ka nawa ng Panginoon. Salamat kay no, Lorime Victorasyon no. Ug sa imong mama no sa inyong pagpaminaw sa mga drama no. Salamat kayo.
Doremi. Naglangas na pong screen ako. Kilak ko naman na yung screen na niya. Asa na to dapit. Salamat kay Doremi Victorasyon no? Sa imong mama nga ipaminawa no. Salamat ni kayo. Si Labrin Pintuyan makalingaw jud ning drama idol. With emoji ka katawa daw kamo. Makalingaw gyud no. Labrin Pintuyan. Si Jean Love Amat, salamat kay Sir Jan sa sumpay ning drama makalingaw kayo with tulo ka heart. Salamat kay Jean Love Amat. Ngo jud makalingaw gyud. Bodiday nice kayo ang drama lods makalingaw gyud kayo maka-smile pud ta. Basta kung ako'y ga-edit siyo katawa na. Badiday yapon Lodi aha naman ang sumpay sa limbo. Excited na ko kay hapit na matapos. With duha ka emoji nga nagpahiyo nga namula. Hapit na no. Kasi ugma mas ma-upload na to no. 21. Emo ka pala kay taas na to ng 21. Ato gini itas oning part 21. Pwede mo magmahay ba kay nalit man butag upload. Salamat Badiday no. Si Nimalus Beans, nice mob idol, okay kayo, you know, with emoji nga nagkatawa, no? Salamat Nimalus Beans, no? Nalingaw siya sa si Agaton, no? Rowena Kilaton, Jerjer Boys of Torjak Gang, Bastari Arellano, katawanan, with tulok emoji na katawa ng lupa ng luha, no? Rowena Kilaton, salamat sa pagpamina, no? Tinuod yun, pwede yun din makalingaw din maha. Nga, si Kitty Garcia, asarap to, nilangas naman po. Asarap to. Nawala man, anong to dapit. Ito na Kitty Garcia, kalingaw ning dramahan Lods. Salamat sa pag-upload ani yan. God bless ni mo Lods. Salamat po ni mo Kitty Garcia, no? With emoji na katawag nagpahiyong, no? Salamat Kitty Garcia. Ini may sakto nga makalingaw gid ba? Uy naman akong agaw ning comment. Salamat no. Naminaw di po niya akong agaw de. Salamat no. Si Lini Omega, pat kay emoji nagkatawa no. Nagluha ang mata. Ug kinatawa. Ibanso boss, salamat pag-upload with heart. I-search daw na drama na tukhang murag nindot ni true story jud na drama. Salamat boss. Pancho, salamat po. Namog yapon Edwin Pancho. Pas ano? Pancho, Edwin Pancho murag usa ra man ni katao. Tabok og account ni si Pancho no. Si Edwin Pancho pas upload boss dyan. Boss pag-search drama tukhang kay nindot po ni true story jud ni. Ang taning dramahan mo request no tukhang. Diyan mo tani pasensya kay Edwin Pancho no. Nya si Mark Hortisano, lamat Lods sa payan. Si Angelica Birami makalingaw ang drama with duha ka emoji nga nagkatawa no. Sa Pantas Vlog, thanks idol sa sumpay. Shout out idol sa akong maguwang nga si Alma sa Pantang. Hapit na yang schedule sa opera. Ampo lang perme ni Lord ay nga success imong opera pohon with upat ka heart no. Ampo lang gid no. May posible sa Ginoo no. Salig lang gid sa Pantas Vlog no. Salamat sa inyong pagpaminaw sa drama. Kanisha Valiente, ng lupa dyan emoji kinatawa ng luha. Nalingaw na sa Agaton. Ceci Morales, salamat idol with heart of emoji nga nagpahiyo man na mula. Salamat kay Ceci Morales no, sa kanunay pagpaminaw. Dire taman, salamat kinahuman akong basa. Taas kayo with taas ang kailangan kay itong sa screen nga sige balhin mga kalisuners. Mga kalisuners, bisan kong ma-upload to ang Limbo Part 21 no, anja panikamutan sa nato nga masumpayan ning si Agaton ang bayat nga mato ni. Kini mao panipuli sa Limbo ta. Nag-una na hinoon eh. Pero kasi una sa nako ni mga kalisuners no. Ato sa unahon tong Limbo ug si Agaton. Ato lang nagi pasiuna kay kuan para makibalo mo nga mo nitong ipuli. Gauna nag part 1 no. To mga listeners, thank you so much for watching. Amping mo kanunay mga listeners no, labi na ron kay na bagyo-bagyo. Bagyong Christine.
Amping ng takanunay mga ka-listeners o ampo, no? Ato mga ka-listeners, thank you so much for watching. Amping mo kanunay o God bless na tanan. Advance Merry Christmas.